Tara, ubani ko ninyo og atong sakon ang usa sa pinakanindot nga peak diri sa Cebu. Tungod sa mura og knife edge sa katalini sa Purmani. Ug grabe gyud ka breathtaking sa talan-awon inig-abot nimo sa babaw. Mao ni ang Casino Peak nga na-located sa Sitio Lugsangan, Barangay Tabon, Dalaget, Southern Cebu. Sa dalan pa lang, solved na gyud ang imong laag diri. Mubo ra ni nga hike pero dili ni basta-basta kay magamit gud imong kusog diri. Nalang ni entrance fee nga 50 pesos unya pwede na ka maghinahinay og saka sa peak. Puro mga limestone formations ug mga utanon ang imong magian all the way. Ug way undang ang patungas aniha pero makawa gyud sa kakapoy ang kanindot sa talan-awon nga diri ra gyud nimo makita. Kani nga part guys is medyo lisod-lisod ang gini. Face the wall na siya dira and grabe ang scene diri. Thank you so much, universe, for this wonderful creation. Grabe! Woo! Ug syempre, uban gihapon na mo si Sky nga grabe ka excited basta outdoors na ang among laagan. Skuy, suga ni mo eh. Ug samtang nagkaduol mi sa peak, nagkalisod usab ang agianan. Dili gid pwede magkiatri kay puro ginipangpang ang isig kakilid. Ug naay mga gagmay kaayo nga lutsanan nga igo ra gid masud ang imong lawas. You can also spot mosses diri nga timailhan gyud nga bugnaw gining dapita permi. And yes, when you're on top, kay makaingon jud ka nga satisfying kayo imong singot og kusog sa pagsaka diri. Grabe gid kanindot ang imong masaksihan nga mura bag sa salida ra nimo makitan. Wagi makapildi sa gasa sa kinaiyahan ug nagpasalamat jud ko nga nakasaksi pa ko ani. Hangtod na lang sa paglugsong, busog gihapon kayo among mga mata sa kanindot sa palibot. Mapanghambog yining lugar ug dapat gininimong bisitahon. Unya, diri na lang ni kutob. This is Clyde. See you in the next vlog. Bye-bye!